last na order. Buti gid. So kuan ni. Kaupat din gahapon gitugo min hatong gahapon. Gatugo. Sabi kasi Ini kira. So dahil dito sa kautuhan guys, no. So saludo tayo mga rider na grabe gid. Agwanta gid sila sa deliver sa unit kayo. Sa kugihan kayo ng rider guys, so si ito tigitingan no. Pamao. Ang pamao guys. Sige. Lang ya. So na guys, pang shake ni siya guys, no. So muli na ko guys, thank you so much for watching. Ako na yan, unboxing ito na yun. Unboxing. Hello guys, ini kayo ang kautuhon guys, grabe piting inita no. So niabot na akong order gikan sa Shopee. Kuha na siya guys, pang shake no, pang shake nga chargeable ba, rechargeable atong testingan og mugana bagay init yung panahon man mag shake ta og kuan kanang ice. Mag shake ta og pabugnaw no, mango shake, banana shake ang sabi na. So, nambrin ha? Huwag makita, nambrin ha. Ito na yung unboxing guys. Yan. Kita ito kayo basig na-damage na rin naman uli. Yung chat sa bagay nila siya. Itong tagiyan diba? Kung may damage, hindi matang over. Basta 5-3 days. So, subukan natin ito guys. Naka-bubble wrap, sip na sip. Uy, parang ano yata ito ha. Matagal na nakastack ah. Lumping, ano, kunot na. Pagtip na. Ikado tayo dito guys ha. Yan. Kita natin ito guys. Yan. Surat. Wow. Uy, guys. Charger. May charger guys. Ayan. Gamay charger. Gamay kunting charger. So ito. Ato ning suwayan kung susubukan natin to guys. Sa Bisaya pa suwayan. Susubukan natin to. Kung ay ba? Uy, wala na. Hindi gumana guys. Lubat yata to guys. Sample to, sample mag-shake. Ngani rin. Uy! Yun o! Lakas guys ah. Yan. Tanga itong yan guys. So, matangkang siguro siya. Siguro. Orange. Pag-ana. Ito guys, tinanggal ko guys. Yan, ito ang sabad niya guys. Baka may iwa tani. Ayan. So, ninaon ni siya ay pag mag-shake ta. Black daan eh. Ari isod. Kasi pag abrin siya, hindi na mabri siguro. Design siya. Kung maabri. Maabri eh. Pag-buksan pala ito. Yan. O, ano magsawd. Masala rin eh. Salaon eh pa una. Ang sabori ko ano. Hindi bilang sabori ko na pinunod eh. O, guys. Hindi pa natin ito masasubukan kaya wala pa ikuan. Wala pa tayong mangga at saka banana. Pero na-try na natin na ano, malakas siya oh.
Iwan ko lang kung Yan na. iwan ko lang kung kakayanin niya ang ano, ang matigas gaya ng luya, mansanas, ganyan. Subukan natin yan, yung mga ganyan. Matitigas yan eh. Yung mga carrots, try natin. Pero delikado ito, baka masira agad guys. No? So ano lang, gandahanin mga ano lang. Kailangan konti, ano tawag dyan na paliti. Kasi pipinuhin muna. So, thank you so much sa panonood. Ito lang ating unboxing ngayon. No? Marami tayong na-unboxing pero ito ang pinakamatagal dumating. No? Hindi naman ganong matagal pero ito ang pinakahuling dumating. No? Sobrang init ng panahon. Ito ang hinihintay ko para may ano, pag mag-shake tayo ng mga prutas, okay kayo. Pampalusog ng katawan. So thank you so much guys for watching. God bless ng tanan guys. God bless ating lahat. No? Kumusta mga ka-listeners? Balik na no, vlog. Mag-unboxing ko ng mga ka-listeners sa akong i-order sa Shopee kay niabot na no, ganinang hapon. Mga alas 3. So, akong nakita niya akong pag-unboxing kay basig para ma-sure ba way damage ba. Para pwede pa may lisan dito. Kita na ako ninyo mga ka-listeners para kuan na-prove og legit ba ning mga item na orderon. Kuan ni siya kanang tawaran nag USB mga ka-listeners. Ug kini mga ka-listeners suga ni. Suga. Para more landag pa gid ba? Landag pa. Kay kulangan suga na akong payag mga ka-listeners. Ang abuhan kanang suga ko ba? Way magdungag ko gabi walay kuan, walay suga. Kuan ko rin order ko rin bumbilya. Pang kay ang isa kay pagsaksak na oring solar generator agusa. Yung kuan man naguba. Naguba kay mo kakaya. Kay 3 watts naman ito, kay dako may watts ni 12 watts pa to. Guba mga ganito ang bumbilya. Mani order ko are. Para naidugang bumbilya pang abuhan o paring gawas. Inera. Uy. May lagwa ni damage no. Mga ka-listeners da. Matistingan na niron. Pwede yan siya saksak mga ka-listeners. Aring kuhan. Aring electric pan. Ito itisting dire. Aring electric pan mga ka-listeners. Musiga ba? Tulura ba na kabuk? Musiga, swerte. Nambi switch ni. Yan. So, legit. Siga agad. Legit sa mga ka-listeners naman. Na-switch po din yung bumbilya pa. Nindot eh. Yung isa, gitisting gini niladaan dito kay bago giputos pa. Yan. Siga. Yung usa, dunganon be. Yan. So, sigang duha, sigang tulo mga ka-listeners no? Yan. So, legit legit. Siga gid. So, okay kayo. Okay kayo ang tulo ka bumbilya mga ka-listeners. O karon mahigala sa atong sugilanon nga naguluhan, Digong Kanto Boy! Dere! Dati! Imong gigunitan ng akong duwa kadunggan! Dere! Dili ko gusto sa taong ugob! Nakasabot ka!
Dili ko gusto sa taong ugom. Gigunitan po nimo ang akong duha kadunggan. Hindi ko gustong pasakitan ko, Daday. Nakakasabot ka. Amahan kang way batasan, Daday. Animal. Aray, mumurag na piyo ang akong Sorry, gusto. my boy. Daday, aray. Wag. Ayaw. Don't. Daddy, you hurt me. Pahigmatala na nimo. Aray, Ako pa ang imong daddy. Kung nakinahanglan ka pa nga muyok buong mo tahod ka na ko. Daddy. Ayaw na. Kuwang pa ang imong dagang nga musukol ka sa imong daddy. Dili pa nimo kaya. Daddy. Aray. Well, nalipay ako. Nga nagpakita kag pagsukol. Kay nagtimaan ka na. Nga may kaisog ka na. Yes, Daddy. Yes. Ay. Pero kuwang pa. May kasabot ka ba? Kuwang pa nga musukol ka sa imong daddy. Kasabot ka? Kasabot ka ba? Yes, Daddy. Yes, Daddy. Nakasabot ko, Dad. Nakadungog ka, Dad. Nakadungog ka ba? Ha? Oh. Yes, iyo. Yes. Yes, iyo. Yes. Okay ka, Daddy. Okay. Yes. Asak ng migor ko eh. Probida. Uy, nararaman din siya nagigdas kantay. Doon ko. Bye. Pwede kong. Uy, di ka bitaw. Bay, Digong. Nga no, bay? Huwag ka bulis bahay taon. Lami kay kaon dito taon. Ay, nagbungkos mas nanay. Unya, doon ay ginamos. Unya, mais pag-decide ang giluto taong nanay. Dali lang muna ko, bay, kay marag hilantan ko. Oh, mabaw ba? Ay, bebe, kapon na to, be. Oh. Tuuda, init ka? Bitaw. Sagli lang, hindi pa rin makamatay na ako eh. Hindi pa ko mamatay na bay. Matay ko taon, bida. Tumarag magalit kang tambal, matay na noon ka. Wala ko tumar eh. Kapon mahal na blitas. Oo, kabaw ba? May balita ko ni mo eh. Saan man na yung balita? Ganito ito pulis na pick up ni mo? Oo nga naman. Wala! Pitlok na! Sa'y pitlok. Oh, gibirahan siya bay. Gibigyan sa kabilang buhay. Oh? But mo ipasabot bay nga. Yotob no, Yotob! Patay? Oo! Nga naman. Sino naman yan? Atake? Dili oy. Birahan taon. Kauban na ang tutupor. Huh? Oh. Mau ba? Bay. Bogha lagi kayo. Kanusa lang? Mga tulo na kauros, gigan ka ron. Kaluoy ko bay. Kinsay suspect? May pagduda bay. Nagkatong babae, doon na si kabit. Basit og ang kabit sa babae, mo igabira. Mau ba? Nga nung mau man ay gidurahan? Kuan man, niabot man ang asawa dito sa police station town. Katong asawa sa polis. Unya, gibugno pa gani ang asawa sa polis ang babae. Gibugno sa asawa, dili ang asawa may gibugno. Ang asawa mo ay nagbugno sa babae. Love triangle eh na? Murag anak ginabay. Love triangle. Leksyon na sa mga lalaki bay. Di lagi manghilabot sa babae nga doon ay tagiya lagi. Correct. Naibaw diya ang asawa nga doon ay kabit ang iyang banang pulis. Hanibaw yung tingali bay. Kay sigon sa report, pag-abot hamag din ang asawa oy gibugno dayon ng babae. So naibaw yun ang asawa nga doon ay iring-iring iyang bana. Kailang yun siya sa babae siya bana. Kung mau bay, doon na siya posibilidad nga ang asawa mo ay patipi siya ang bana. Mau ba? Tutuod no, pero kung nag-asawa mo nagsugo,
Ang babae, unta may tipiun, bay. Basig sobra ng kasuko sa asawa nga to siyang bana. Ang bana na lang mani iyang pabirahan. Pida, no? Basit po to, sa? Maunay giningon ba, hindi yun mo ani. Dili mo ani ug maayo kung dautan ang imong gitisok. Bay, Digong. Today, naadya sa maong funeral ang pating lawas sa pulis today. Naadi ay, may Sam. Mutanaw ka, Dad? Yes, may Sam. Kinahanglan magpakita ta ug maayong relasyon ngadto sa atong kapulisan. Very good, Daddy. Very good. Tara. Sir, may kay ni Aka, sir. Of course. Mo simpatiya ta sa naitabo sa imong bana. Salamat kayo, sir. Kinsay gidudahan nimo? Huwag yun ko lang gidudahan, sir. Huwag yun ko lang gidudahan. Ang lalaki at tong babae nga iyang gisurikmot. Mao ba? Do na dahil laing babae ang imong babana? Doon na. Good. Ay akong tabang kanimo, Mrs. Salamat, sir. 100,000 pesos ka na. 100,000, sir? Yes, Mrs. Makatabang ka na. Makatabang og dako ninyo. Salamat kayo, sir. Did you day mabuhi, Dad? Kaya naigo magyod sa Daddy. Oh, my dear. Kinsa mo yung ka ang nagpusil, Daddy? Ay dili na mahinungdanon. Dili ato ang pagtuki o kinsa. Di na lang ta maglabad-labad sa tungo kung kinsa ang mipatay. Okay, Daddy. Magbidjel ta sa kimagadiyot, iho. Mustay lang kita ang mga 30 minutos. Yes, Daddy. Bay, ubay yung mga pulis o Winchell, Natural ba, ilang unang kauban ko, naman simpatiya gina sila. Oo, sakto sad. Dool ta dito sa lungon bay. Okay, sige. Ulo lang tagamay limos. Sige, bay. Diyan sa ko'y gamay na, bay. Sir Buaya. Pahaway sa Kalinaw, sir. Nga, base ng tungura. Mahadlok to sa tanas nga imong pulihan sa iyang lingkuranan. Badi ko. Bay. Ato lagi ang pong iyang kalag. Pero, bay, di kong kuan. Mao na'y ginaingon. Kung sa mayang gitanong, mausab ang imong anihon. Bay. Sige, nanabay tikong. Okay, tana. Bay, mga pulis, nagbilar, naghanaw, to da. Mga kauban naman na sa namatay. Mo ba? Papalit mo nga inyong papalit. Niyang desi. Na may bangkag inom. Purbida, no? Hala, bay, di kong si Brix na. Tuod, siya ka na. Sige! Pagpalit! Palit po, mainom. Para malingaw ka mo. Di ay chismil para ilindong. Chismil? Kwartahan. Bay, sibat lang tinggal dito. Ibasig berkata na nila. Hadlo ka mamatay? Di pa gustong mamatay taon ba yun? Okay, sige. Siba na. Nakaw na. Oo niya, ikaw. Asa ba ka? Arilangon ako dire. Pero bay, bida, basig kung makitaan ka ba? Labing mayo. Pero bay, basig kung berkata na nila. Di sila makaimo na ba eh? Ngano ko taong di? Na mga tao, nasa mga pulis, usam kayo. To di, no? Ang bilar na tayo magkariot, padaplin ta. Okay? Sige, okay bay, okay. Tayo aray ta sa daplin, padaplin ta. Okay bay.
Nakita mo na, iho. May son. Talipay ang mga nanagbilar nga dunay nainom. Yesterday. Labing siguro, mga hubog na sila karon. Ako lang padaulon, Dad. Ano mo duol ka pa nila? Natural nga, akong duulon, Dad. Ba't sinang uban ba? Wa mahibaw nga kita naggastong inom. Ikaw ang mahibaw, Maysan. Magpatuyan silang inom, Daddy. Unya, wa sila mahibaw nga kita'y ni gasto. Kinahang lang mahibaw sila. Aron, magpasalamat sila nato. Dili ba, Daddy? Correct ka, Maysan. Sige, suruya sila. Pero na maggaragara karon, Daddy, ilabi nagmakainom. Tabalungon ako. Ayaw, iho. Pero, Daddy, ipakita sa palibot niya. Kita, mauang mo kontrolar. Kinahanglan niya way gubot. Mau ba, Daddy? Paabot lang sa kong mando. Okay? Ako'y agda. Nagkasabot ka ba? Yes, Daddy. Suruyon ako sila. Oh, kamu dia. Napamo inom. Inom mo. Sky is the limit. Inom, no limit. Waya, ispiso sa dughambog kining bata. Ay, kanibo breaks. Pero okay lang. Gusto kong malingaw. Malingaw ang akong Maysan. Oh, kamu dia, ha? Wa lagi mo giinom. Okay. No. Hatagan ta mo kwarta. Pamalit mo mainom dito para malingaw mo. Salamat, sir. Kadita. Magko kong kwarta. Dire sa kong bulsa bi. Ay, tag sa kalibo man eh. Giruag yung tawa na. Bay, tanawara? Pasag din. Diri sa pipikas bulsa, be. Yaw na sa... Oy, pulos man ni tag 500. Oo, to na. Oo. Pulos mo na 500. Ngiga. Diri sa pipikas bulsa, be. Ang pilasar ka na. Pulos man ni tag 100. Oo. Kini lang sa kabandol akong ihatag ninyo, ha. Pagpalit mong mainom, ingon man pulutan. Oo. Salamat, sir. Oo, kamo, ha? O sa inyo gusto? Di lang, mister. Ikaw? Ikaw doon lagi? Oh, kumusta na ka, sir? Mangumusta ka na ako? Ay, porbida. Duha yatag balibol, sir. May atraso ka na ko, hab. Uy. Oo, nga no, sir. O ang imong kauban nga, maoy. Hello, sir. Musta? Oo. Naadi ka diha? Sir, bilar pod mi rin. Bilar mi. Kuwan king. Nga nagbitbit kag puspos? Panagana lang ni sir. Itagana ko ni sa mga taong hambugiro. Ay. Unsa? Si Briggs. Nagdali. Nagpaingon gali ka na ko. My dad! Today! Yes, my son. Akong mga kontra dito. Unsa? Ang akong mga kakataso. Asa sila? Di adri, Dad. Pagtanaw ako sa ilang dagoy. Yes, Dad. Dali. Nagbilar po sila. Dali. Para, kay bukan ko na sila sa ilang Bay. Ngano? Si Barbina, sila na eh. Nibalik si Bria ka sa ni aton himot nga ano, tanawa. Niya. Usa may problema kung balik siya. Batsita. Bida. Si Kuyong mga nagkong tao. Nagtabak
Dako, pagabano, perbida, matuhan, magiruag yun. Oo, nagtangag drog dakong tustos da. O lagi? Doon lang sila na to, bay. Sige, dako lang dia, dako lang. Pero pasipat lang. Alang kumpiyansa, ha? Okay, bay. Nana bay. Mauba kining mga tawhana, Maysa? Yes, my daddy. Mamamauning mga nagpabili ba? Hilas kayo. Kining usaw. Mamamauning habugirog kayong muduwa o balibol. Gagagara kayo. Huwag kining usa. Mauning nag-ilog sa akong armas. Kumusta, sir? Nyami, unsay mong ikalagad ninyo, sir? Magpasalamat ko. Nga nagkaila kita. Mga dudong. Maglamano kita. Sir. Oh, why problema, sir? Ani ang akong kamot. Very good. Sige, magpanimo. Kumusta ka, dudong? Okay ra gyud, sir. Simutas ko. Ikalipay na ako. Nga nagkaila ta. Oh, ako po, sir. Lipay ko nga nakaila sa ta. Ako si Santos. Santos. Wow. Sir Santos. Ang ngayon kay kasi mga answer kay buutan ka sama sa usa ka Santos. Oh. Dadi, nganong nakiglamano man ka, ha? Ngano man? Kunta na akong tawanan, dadi. Timaan sa panaghigala, Maysa. Pero, dadi, kontra na ako mga tawhana. Ayaw na, iho. Masuko si Lord anang mga punga. Dadi. Nga namang ininghingos na kung atras ka man, ha? Mura kong simhoton ni mo, sir. Oo ba? Mao ka na'y ginaingon, Maysan. Higugmaa ang imong kaaway. Dadi. Kinsa tuwing nga ni mo? Uy, Ako, sir. sundo kay. Oh, ikaw. Tikong. Kinsa'y pangani mo? Tikong, sir. Tikong. Sir. Apelyido. Kong. Asa Tikong. Tikong ko, sir. Apelyido Kong. Yes, sir. Tikong, niya apelido Kong. Ang kinatibukan ko nga, Tikong Kong. Uy. Very unique. Tikong Kong. Okay na, sir? Okay na yun. Ikaw dong. Kinsa'y pangani mo? Ako, sir? Yes, ikaw. Digong, sir. Ako pangan, Digong. Wow! Digong! Sangay ka day sa kanhi presidente. Digong. Anggara, sir. Anggara. Unsay apelyido? Kanto. Unsa? Kanto, sir. Kanto. Kon... Tinood na, sir. Kanto, sir. Kung tibok kon, sir, Digong Kanto. Very good. Payo kay nagkailata. Ikaw, sir. Timingon kanina ko, no, nga mangutot ko inigingos. Kaya nga mo, sir? Ay, mahumang... Sir, kinsa tayo nga mo, sir? Santos. Apelido, sir? Santissima. Di ba? Kung tinubok ko, sir? Santos Santissima. Salamat, nagkailata, sir. Katawan sa tangan, sir. Sorry, sir. Kadiyot, puragwa mo igiinom. Ni ay sinsiyo. Uy, 1,000. Sinsiyo. Sinsiyo? Magpalit mo mainom. Sa inyong gusto. Uy, hala, sir. Sinsiyo? Salamat lang kayo, sir. Salamat lang kayo. Basta ako'y muhatag. May ubos ko og dili dawato. Sir. Dawato na naman, sir. Ay!
Salamat, Dodong Tikongkong. Dali ra gud, Daddy. Oh, yan ko ba, may son? Iguyog man ko. Anong iguyog man ko ni mo diri sa dapli? Wow, ako makauyon sa gibuhat nimo, Daddy. Briggs, unsay wa di mo mauyon eh. Wa ko makauyon sa imong pagtagad nila, Daddy. Gihatagan pa nimo kwarta. Kontra na ko sila. Kontra ka. Nakakadungog ka, Daddy. Kontra na ko. Bugo. Daddy. Layo pa yung kas diskarte, may son. Wa kay utog. Daddy. Kamita ang diskarte. Kung ipakita na ko nila ang akong pagkapangis, kung dunay may tabo kanila, ang atensyon sa mga tao, arina na ako. Daddy. Kung ingon adto ang akong gipakita kanila, makaingon ang mga tao, nga dili ako makahimo og dautan sa akong isig katao. Dili ba? Tutuod, no? Bugo. Spelling. B-U-G-O. Daddy. Ako'y sunda. Use your coconut shell. Daddy. Sorry kayo, bay. Sorry kayo. Mao na bay. Tamanan na to na bay. Mao nang mga dato, sensyono na ta mga pobre kay kung makakita ta og kwarta, dayon magtingkag atong dunggan bay. Kuan mo bay kanang maiubos mo taon siya di na watong taong kwarta igyatag. Bisa na, walang tani mo dawatan. Bisa man. Ako ni Oli ba? Ayaw na lang. Pero sa sunod, ayaw lang. Okay? Para tumutag mayo na bay. Kuan, sorry lang yun kayo taon ba ko. Pero, hibaw ka? Nga naman. Unsa ba? Sa lihog atong Mr. Santos ba? Okay nga naman. O sa lodo ko niya, makimasa siya, makiglamano na to. O niya, tagad sa mga standby. Dili daw, nangatag og kwarta. Mo na ilabing peligro ba itikong? Ha? Unsa, nga naman ba? Ang tao nga maghimo na ba? Donay hilom nga tingwa. Unsa ba? Donay agenda na. Parehas na siya sa tao nga magpatuka og mga manok ba. Iyang saburan ang mga manok sa burog pagkaon. Di pasiun sa pariya. Aron madugog ang mga manok sa pagkaon nga iyang gisabot. Pero nagplano di ay nga dakpon kay ihawon og aslon. Unsa ba ko? Nakasabot magkamo mga buldog. Very good. Kinahanglan mutuman kamo sa akong mando. O kinahanglan magmalampuson kamo. Okay? Dili ko gusto og kapakyasan. Dili ko gustong mapakyas kamo. Kinahanglan nga mo lampos kamo. Klaro ba ang akong instruction? Okay. Very good. Okay. Akong mando. Bugnuan na ninyo, mga buldog ang akong gisugo. Bugnuan na, hantod sa kamatayon. May. Daddy, matuman na ba ang akong gusto na matipi katong tuha? Sila si Tikong o Digong? Ha? Daddy? Yes, my son. Dili ko gustong mapakyas ka.
Kung unsay imong gusto, matuman. Yes, Dade! Pitluko nila ang duha. Si Tikong o Digong. Patig, Dade! Inangga yun ay kundi mo, Dade. Of course, my son. Pinangga, tayog ka. Thank you, Dade. Pagaksa ko, Dade. Pagaksa ko. Naigo na. Gusto na. Ayaw reklamo, Dade. Gusto ba ko mugakos ni mo? Gusto na lagi. Di ba lagi? Gusto ba lagi ko? Ugot na kayong imong pagakos na ko. Gagakos pa ko, Dade. Gusto na. Igo na. Babahaka ko sa imong dudunggan, Dade. Ay. Iandar na sad ang imong pagka-special child. Babahaka ko sa imong dudunggan, Dade. Sige, paak. Pero ayaw padutli. Yes, Dade. Gusto na. Okay, di na magdugay, baiti kong. Kadit, bay mo, tanaw ko diri. Saan sa trabaho ni mo? Tanaw na ako. Murag, duwas berting ugtong isa. Basin og giswerte ni. Oo, niya. Basin pagbubayad ng tao ni. Utangan ni nako. Tako. Mao ba? Oo. Pinamday ang home. Anong huwan ni siya nako og 574. O, 574. Oo, 574. O, hantod karon wa yung bayad. At tuon sa nako ba ya? Sige. Ay, pagdugay, ha? O, bay, digong. Ariyo na ko. Basta, 574, bay. Mariil ko sa palibot. Ang ubang pulis nagsigig tanaw na ako. Huwag ka ng uban. Nakakita na sila sa liyang kikulata ko nining Sir Buaya nga gihaya. May bawo sila. Nga usa ko sa biktima ni Sir Buaya. Dade! Yan o. Nangayog sumsuman ang ubang mga istambay. Ayaw na. Naghatag na ko nila. Abuso na ka ng ila. Pasalig ra ba ko, Dade? Nga muhatag yung ka. Kay mapamayo lagi kang tao. Usa? Lagi, Dad. Ako silang giingnan. Nga dili na problema. Muhatag na si Dade. Breaks? Sige na, Tad. Hatag na. Dili gani ka muhatag ron. Muligid yung ko. Oo, noon sa? Muligid ko. Gusto ka? Ligid ko. Ops. Ligid ako. Ayaw, umuhatag ko. Thank you, Dade. Pila? 2,000, Dade. Para palit og 2 kilong inasal. Nita ang 2,000. Thank you, Dade. Thank you. Di lang ko ligid, ha. Thank you. Ay, baya, suul-suul sa ng iyang pagka-special child. Ay, lisod og dili tumanan, muligid. Mauwaw ta. Mga kabuldog, dinilan ta. Distansya na tagamay sa gibilaran. Ani na to at ngiyang duwa. Asan duwa? Dali mo. Asan ba? Messenger, gipicturam na lang pitbull. Ang dagway sa duwa. Adala. Sama. Tanawa. May. O na, laruha ha. Bangas ka! Kanini ay! Peligro! Usa? Peligro lagi! Anong peligro man ha? Ay, sigong! Kanto boy! Patay!
Unsa? Unsa ba tayo, ha? Mana na target? Maulagi na. Na! Tablas pilde na rin! Sa tablas bilde. Adali ni madali! Dali madali! Sa tarungan ng bakban. Dali ki madali! Dali madali! Sa di madali. Tibot ni mo ipasabot, ha? Dali nga okay! Dali ni madali! Gurag-gurag ni anding-anding! Unsa? Basta kayo lisod kinoy! Dali ki madali! Sakto na sa isog! Dili nyo masibog! Mau ba? Pero, mo may sugo ni Pitbull. Tipion sila. Sige, pagtanaw si Tiko. Siya nagduwag tong its. O sila si Briggs o ginguman si Sir Santos nagsige sa pasipat rin ako. Ana, migunay si Sir Santos sa iyong cellphone. Ana. Nagunita siya sa iyong cellphone. O, nagpasiplat na ako. O, lain ako ba sa kundukan? Yes. Manawag ko. Kung maggawas na sila. Okay. Ipaatang mo. Siguro ang mga buldog. Gusto ko. Gamuhagba ning duha karong gabi na. Klaro. Sige. Bye. Dari! Yes, my son. Nanalingaw sila dito sa atong pagpailom nila. Murag doon na ni mga hubog. Punaan pa na to. Punaan. Aron sa ingon. Magsigi silang bilar. Yes, Dre. Pero sa dili pa. Ato silang hanghiyoon. Gamag-ampo alang sa kalag sa namatay. Pwede. Nga maminaw una mo kanako, mga rudong. Yes, sir. Sa dili patamo padayon sa inyong inom. Ampo una ta alang sa kalag sa namatay. Pwede? Pwede, sir. Okay. Mag-ampo ta. Ay. Mida, mabagay pag humag-ampo na ba yun? Diyos nun, Gede Santos ba yun? Sunay. Inawat punta. Sige na, magkawas na rin. Saan? Uli na ta? Anto na ta. Sige, ikaw may iko. Tara, muli dito. Tara, magkawas na ta. Okay, bay. Hello, mga buldog, paminaw ka mo. Nanggawas na ang duha ka subject. Ready na mo? Kinahanglan nga muhagba sila nga way kinabuhi. That's an order. I will pay you. Kasabot ba mo mga buldog? Yes, Pitbull. May. Tikungkong. Few minutes from now, mutikungkong ka na. Lakip na katong digong kanto. Kadad lang, baiti ko. Ano ba eh? Sige. Sakay na sa motor. Ang maglakaw ta na. Di butor tag sagutada. Pagpina ma. Saman? Brake pattern ta. Excuse me. Unsay break pattern? Dili ta muagi sa itong giagyan kagadina. Ano man? Ay, na pakutana. Basta sunda lang ko. Okay? Okay. Kay magigo. Dali, sakay na. Okay.
Sunod. Oh, bay! Ito na, swerte ko. Dali. Unsa naman, ha? Dilipat na mo mauli. Paabot lang. Unsa man may dugaya na to, dali. Ipaabot na ko ang milagro. Milagro? Unsa nga milagro, dali? Unya na pangutara. Tanaw lang una sa nagsugal dito. Oo, dali. Nakita na ko nga nisakay na sinahog motor. Pero nga nung hangtod karon, wa pa'y balita ang mga buldog. Tawagan ko gani. Murag almost 20 minutes na. Wa pa'y feedback. Si Sir Pitbull. Hello, sir. Nganong wa mo manawag? Limot nung kos paghingos kay naguna-una kang hingos. Pitbull. Unsa na'y resulta? Niagba na ba? Ha? Pitbull. Way naabot diri. Unsay way naabot? Way naabot diri. Ni narinig atang diri, Pitbull, pero way ni abot. Way ni agi diri. Are you sure? Sure, Pitbull. Kung mao ka na, nalingla kita. Oh, Pitbull. Nalingla kita. Basta kay way ni agi diri, Pitbull. Basinog dunay laing agianan. Oh, shit! Bay, anong lain mo na itong giagian, ha? Anong nga mo itong balik itong agi? Shortcut lang ta, shortcut. Ano naman? Feel ko lang. Ha? Nga gamito na to ang atong utok pa. Bay ko. Inamdami pulos matan ang naas sa palibot. Ilapira dito. Bay. Tuwa dito mga kauban ni Sir Buaya. O gatong Sir Santos. Amahan ni atong bricks, di ba? Oh, tinaw na, bay. Sulti ka. Wa ko'y salig ang itong mga tawanan. Oh, di gumbay. Katos, Mr. Santos, kung may sungay pa to, kaluha tong Lucifer. Oh, bay di gong. Mga ka na tinood, bay tikong. Bida no, tanaw na ko, murag di makabuha ko baso. Mauna ako nabasahan sa puto sa sabon, bay. Ako nabasahan. Trust no one. Ha? Ayaw pagsalig ni Bisan Kinsa. Bisan ako, bay di gong. Oo, bay tikong. Saan? Ano ko taon, bay? Mausapon ang una-una sa tao, bay tikong. Ilabi nagdunulan kag dagang kwarta, mausap ang dagan sa imong utok. Murag taghudas, pero adi sa tingali ako, bay, porbida. Ay lagpariguro, bay. Ayaw gyud. Pero di rin nato, bay, sa atong pagkagamigo, murag di na may tabo, traidor ko nimo. Siguro ka? Tinuo na, bay. Salamat kung maumagaling. Ngayon, saan pa na yung taon ulit, ha? Palito na tagputo. Poto? Poto o sikwati. Asa man? Ato tas may tisa. Okay, ito na. Atong palitan sila si Nangkayang og si Mierna. Dali. Naan nga itong mga bulldog. Ni amas din sa may skina. Mga buldog, paduol mo. Padool mo, dali. Doberman. Mga inutil ka mo. Dili mi inutil, Pitbull. Ayaw na pagtubag. Lisod man rog, di mi mo tubag, Pitbull.
Mupasabot minimo nga na wa mi makahimo tungod kay wa may niagi diri. Siguro ka ba? O Pitbull. Baya. Sundok-sundok ka pero banga kas pastadyaw. Okay. Dali. Paduol ka mo mga dudong. Maihatag ko ka silbing overtime pay kaninyo. Salamat, Pitbull. Salamat. Mga inutil mo! Gusto na ka na, Brex. Ayaw na sila pasakitin. Danay! Sibat de ka mo mga bulldog. Sibat! Lamiya si Kwati, di ba, no? Porbida, no? Bay. Karon pa di ka kapilay dere? Karon pa taon, oy. Lami sa puto, no? Biyuli ka ba? Barato pag yun. Oo, bay. May buto. Bay. Bay, tikong. Hapa! Oo, sa! Oh, bay! Aba, bay. Gisuo ko! Nagpalik isa. Doktor na ko. Bay! Bay! Tabagin mo, bay. Doktor na ko. Okay, bay! Dulo na ko, bay! Kinahanap mapsan ako sa... Pero asa na kasi na? Nagsanga ang kalsada. Asa ko. Sawa ko sa to. So ay nagusto. Mayroon tang mapsan ako sila. Ginoo ko. Kaluoy taon sa babae. May nabutol mo sa taon. May gali. Kung naigay masawa. Ginoo ko. Maria! Asawa ko! Kisa! Magikumot ko kasi natanaos ba ng biga ko sa iyong asawa nga nagbuyod sa iyo ta? Maria! Wala ka na kumapsi yung anak ko yung kita. Pakyas ko. Balikon ko lang sa baiti kong. Ang babae kaya ang tao na. Kumusta na ka? Mubalik ko rito. Dali, mo na ba ka na? Mao na yun ka na. Naidaghang tao. Dali, mga naog kita. Yes, Dali. Bakit ako dito? Kinilang mamuya ako asawa. Bay. Bay. Ano, bay? Ano? Excuse me, una. Unsay nahitabo nini? Ako asawa na ko. May namusin. Hindi ko ako asawa. Pinahanglan ka mahatod siya sa ospital. Niya na nga pa-ambulansya, Dali. Very good. Dalihan ninyo. Pagdali! Lunong, ni Ayan Jasmine. Pasiunay ko ng tabang niyo. Salamat, sir. Salamat, sir. Ikarga ninyo sa ambulansya. Pagdali, basin pagmaluwas. Sir. Okay na, Dali. Ilan lang kita. Kinsay nakasaksi sa nahitabo? Ako, sir. Uy, tikong.
Ni adik ka mawa ka? Ikaw ang nagpusil sa babae? Usa? Ikaw may nagpusil, ha? Diri ka! Usa ba tao? Di patakag pamasagil tao, noy? Ikaw! Awa nila po, sir. Di siya may namusil, sir. Dili siya. Maysan, ayaw. Awa nila po, sir. Oo, lagi. Basin og ikaw nagpusil, ha? Ako yun? Basing ikaw? Unsay ako? Unsay ako? Basing ikaw ba kay nainahaw ni Wisehouse? Nanganom na akong naw, ha? Wapay krimen, suspect na daan! Unsa? Daday! Kadungog ka, daday! Kadungog ka na gisulti! Dudong tikong. Dong. Gisimuto sa kulimot. Ayaw, ana. Nuno bada. Kay ba, baya ka naminaw, baya ko. Mahiubos ko nimo. Sorry kayo, sir. Bati tong pagkasultiha, Dudong tikong. Nga ang tao. Ang naong sa akong maysan, wapay krimen, suspect ng daan. Sorry lagi kayo, Sir Santos. Bahos lang itong ako taon. Usa? Si Bitigong, hindi ada, nabutan. Bay! Bay, Tikong. Asa na mo, Bay? Ito na, Bay. Ikarga na blood siya. Mo ba? Mayong tagmabuhi pa siya. Di apo na ka? Unsa man, may kahigayon ba nga mabuhi ang mga babae, Bay, Tikong? Murag, liso na ba yung murag wano? Ha? Mo ba? Oy, animal! Nakigsulti ko nimo, Digong! Ato na ta, Bay, Tikong. Oy, animal! Nganong di magkamumutubag na ko, ha? Nakigsulti ko nimo! Sorry, sir. Nagdaday ko. Tara. Okay, Bay. Dudong Digong, palihog. Tagdas makadiyot ang akong anak. Sorry, sir. Sorry kayo. Tagdataon, maluoy ka. Unsa tong pangutara ni mo na ako, Bricks? Animal ka. Hambugiro ka. Wag ka na naggan ako, ha? Nalagot ko nimo. Kakadungog ka. Nalagot ko nimo. Maysan, ayaw. Nono, bad na. Ayaw kasuko. Nalagot ko! Nalagot ko! Panlakaw na ka mo, Dudong Digong. Dudong Tikong. Salamat, sir. Tara, Bay, Tikong. Okay, Bay. Wako magkagusto si mong gibuhat na day. Maysan, kung sa hiwa ni mo mauyon eh. Imo silang gidodong. Gisangpit ni mo silang dodong. Masagdi ako, Maysan. Ako nang diskarte. Taday. Bay, Tikong. Oo, nga naman kagigkumot ulit yung buhok. Unsa ka? Daloy ko sa babae. Nalay ko. Tinood na, Bay. Sa ako, isa kay tuyo at tumatawanan, no? Kisa'y gusto na pat yun. Kita. Posible nga kita ang tumong niya itong matawanan, Bay, Tikong. Unsa, Bay? Mao ka na, Bay, Tikong. Bukot mong ipasabot ka. Pat yun no na tayo, eh. Madunay taong natinguha sa itong kamatayon. Klaro na, Bay. Patsyunon ta. Bay! Bligruhan, gides itong kinabuhi, anay ba, no? Pero okay lang, Bay, Tikong. Okay lang. Okay lang. Okay lang, matiyan nun ta. Ay, kabalakan niya namin. Bida mingon, mula sa taon ka, ano, eh. Bay, Tikong. Dili pa ganit patsyunon sa Ginoo. Di pa gina. Bay. Kitang tanan, mga martay magito ba? Oo, lagi. Pero dili kung tanan ng pagig pinugos ba? Mamamatay ta. Bisag ligon kitang lawas, patiyo ta. Wag kay mahimo kung ingon ni ana ang paagi sa imong kamatayon. Bay. Madlok mga ay kadlogi ng kamatayon eh. Ano taong dili? Upa taong ko'y sawa taong noy. Sa ako nang ingon kanimo kung maabot ang higayo na bisag adto ka pa magtago ilawom si uta patay gihapon ka. Samot. Ilawom si uta, samot kung kamatayan na. Ilubong na kukudaan. Dasig lang ba? Dasig lang. Naitambag na ko ni mo eh. Saman? Tawga ang kamatayon. Tawgon ako? Kitsa'y tawgon ako? Tawga si kamatayon? Oo. So, ano ko pagtawag?
Tao ka, sangpita. Singgiti, kamatayon. Dali na. Kuhaan ako karong dayon. Ano? Bida. Mauni buhaton ako? Maunay buhata. Bida sa di mo ba yun? Ano taong buhaton na nako taon, oy? Maunay buhata bay, kanagtuo ko nga mulikay ni mo si kamatayon. Oh, nayabag na. Nayabag na. Wala ka baybaw. Wala ka baybaw. Unsay wala ko ibaw, ebe. Nga ka na si kamatayon tapulan. Ano ko taong tapulan? Lagi, tapulan na si kamatayon kay karong panahon na bay. Oh. Ha? Gikapoy na si kamatayon. Ano man? Kay daghang kayron ang mga padlungon. Oh. Mao nang nagtinapol na siya. Sure niya, bay, ay. Nakayang, muli na lang ko. Kuyawan man lang tao eh. Na naman sige pusil. Ay, riding in tandem bitaw. Ay, mag-amping ka, ha? Maulagi, muli na lang ko. Wa pa magid sila sa digong o tikong. Di gyud makontak. Na, di gid makontak. Uy, sige kong tawag. Sila yung duha. Ay, basta kay mag-amping ka kay daghan na kaero ng salbahis. Ayod ka bala ka ng kayang. Mag-ampinggit ko. Ay, salamat kay naana sila. Uot ka, tiko. Ay, lagi na. Ay, dito mis paghitabuan, ha? Ay, ngayon, niabot ka motor. Ay, bunot yung armas. Mao tong nakasinggit ko ka pa. Oh, mauta. Lubak ka pa, tao rin. Pakapakali yung motor na, pang. Ay, kung babay. Kinuo ko. O, kasi ito mga patyon ato. Basinog kami, Merna. Ha? Kinuo ko. Di ko ganong patyon man mo sa may inyong saha. Basig doon ay mga tao nga makauyon sa among naong, Marang. Unsa? Di kong pagtarong, good. Tingali ko masayop, Marang. Ngano good taon? Ngawa sila makauyon sing dagway. Kuan man. Kanang di man ta makapokus. Di ta makapaabot nga ang tanang tao makagustos dagway na to. Og tungod ba lang, anak? Patyon na mo? Kuan, basig di sila gusto nga doon ay kompetensya ang ilang kagwapo. Saba ka da digong, uy. Bitaw sad, no? Sakto maya si digong day Mirna. Hinambog mo na pagkasultihan. Adi ay, murag doon na tinuod ng isulting. Bay digong tao day kay bisag asa ko, no? Agyoy kaluhan ng naong na ko'y probinsya. Otro sa katikong. Ay, bitaw, husto tinuod tao niyo. Ay, husto nang gisulti na ko, di mo? Bisag asa ko masuroy. Huwag iparihas kong naong. Di pwede kong sa duway parihas kong naong. Kaya kani nga mo mga dagway, di ba, di gong? Exotic na kini. Unsa? Exotic? Exotic. Exotic eh. Karaan tikong, karaan. Mau isulti bitaw Pedro po nga si. Huwag ko mahimuot. Kiring, Mern, di lang na ito nauna-naon, Mern. Ha? Uwa ka mahadlok? Wala kong kadlok yung kamatayon, Mern. Digong. Unya, digong, di ka mahadlok des kamatayon? Dili man lang. Para ni mo. Pero para nako, dili pa ko gusto mamatay ka, digong. Wow, naol. Dili ka mahadlok sa kamatayon. Tuod kay wa mo kay taong gimahal ko. Mauna. Merna. Kung wa ka magmahal si mo kaugalingon. Pero ako, mawili ko ni mo. Nakadungog ka ato, digong? Bida. Kadungog ka? Nang kayang. Ay, lingi, asal si Mirna, wey. Mahal ti ka, Mirna. Oy. Mahal ko taon. Kung mahal pa ko ni mo, kahadlok ka ni mong kamatayon. Ay, nako. Pero di man ka mahadlok. Kana tungod kay wa kay kawidaan. Doon na eh. Huwag ka na mo ikaw. Jesus. Ulog-ulog. Mahal ti ka eh. Mahal ti ka. Timaan sa kong pagmahal, may gida ako para nimo. Unsa mo ko ni mo gida para nako? Nga iputos si Kwate. Unsa? Putog si Kwate, yun? Yes. Spiso kayo si Kwate, mga unta. Ay, asa man ron. Na mong gida ni Baitikong ng kayang mga unta.
Dito magis ko ito kabatayon, eh. May pa. Baka daw eh. Mga kabuldog. Sir Pitbull. Pagkabangaan ninyo. Wa ninyo maigo ang target. Ito, nagtuog may Pitbull nga maimpan sa kita sila. Pero, dali ang nakapaw. Sa sunod, siguro Yes, Pitbull. Pamahawa na mo. Di ko Iko gustong makakita sa inyong mga dagway. Sir Pitbull. Palayo, mga buldog. Og ni ay inyong honoraryo. Enjoy. Ari na may Pitbull. Salamat. Pila tagabuk. Anam. Okay. Bulldog boys, on the move. Patik. Let us enjoy, ha? Let us enjoy. Let's paint the moon town red. Patik! Dunay disco party karon sa barangay Abogado. Abogado day. Mariskota dito, mariskota. Okay, tara. Alas 11 ba mas gabi eh. Manood mga alas 12 lang. Pang-audition ng Mayo, ha? Patik! Magdatagbir. Usa ka case. At tutas taliwas ng diskuhan. Go! Tuta mag-inom dito, ha? Sige! Baksit. Basikat Mayo. Ang mga mupalag, pinte. Patik! Naghanan na ayaw o porbida. Kaligrisan ni Peter Bukado na. Tagang nayaw o. Sige, nayaw ta. Okay kayo. Okay, tara. Express Kailaya! Sadya ka eh. May giyabibahan sila na. Digong ilang gitawag. Kailan sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Digong Kanto Boy! Sugilanon ni sinuwat o ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Spinner, Randy Nacorda Tayad. Audio Editor, Jeffrey Gabonada. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama. So, kini na lang pong kuhan. Kini siya pang USB hub, no? Para pang backup ba? Ayan, unboxing. Ayan. Pakita ko pag unboxing para sure good. Cute, ini karton safety gini. Putus. Yan. Gamay ram din maglasan sa bigog dako. Cute man kayo no, abi og parehas sa picture kita ko dako tanawon ba gamay man kayo. Gamay kaya abi og dako. So tubayan ya pune kay para ma-sure. So ako ni suwayan dire aning cellphone na kay type C man type C. So magilis kog kamera ni.
Gilis tag kamera kay para matestingan. Ha? Okay. Kirisa akong i-video mga kalisanas kay kini akong testingan kay pang hao man siya ning cellphone niya itong i-video karon no. Dili sila pareha og kuan saksakan. Okay.